Hi, hello, kumusta ka mo? Yan, sabi niyo nga lagad sa kanina Trifon Morales, kung ako ang pasulion, asap kita always say a prayer mga kaigsunan. Unahon, tayo na itong panalangin, itong pag-ampong, ito sa itong nabang magkagahom. Lord, thank you kay Lord, sa mga yata ka na mong grasya. Ako sa pangumustahan ng akong mga alalay usap sa MIGC, akong mga joggers, no, nga kauban, mga senior citizen na niya. Okay, kumusta ang among chairman, si Marsing Masayon, no? Kumusta? Sir, kumusta ka diya? O sa imong mga kauban, sa itong mga kaubanan sa MIGC. Okay. Ganun na imong nagkuha, no? Ganun na imong nag-jogging na dipita diya sa maong cemetery. Diya sa Mactan Island Cemetery. Okay. Andin nga to usab, ako pagkumusta, di ka ni kuha na, ni Kevin, Esmeralda, o ni Romelito from DJ Mikey. DJ Mikey day. Okay, thank you kayo. Maayong pagpaminaw sa ninyo. Okay, bueno. Ang swat ang pagkaroon ng matagal ng pagtagadlo, pinadakidis usaka babae. Ang patawag ng sanghan nga, Thalia. Inga na, Thalia. Okay. Sabi ni siya, pag Thalia. Okay. Unya, gibatan ka ni duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsunan, ang atong sender, magtatampo si Thalia. Kini akong problema murag kuan di ba nakahasol gud nako kay makabuang ni kay kini akong bana bisag unsaon akong kasaba murag bungol man tingin ni tawhana o mapabungol-bungol lang pero araw inyo yung masabtan ang akong sugilano no ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Each day I live, I want to be a day to give the best of me. I'm only one, but not alone. My finest days is yet unknown. I broke my heart every day. Saman, oy, to taste the sweet, I'd face the pain. Uy, napaw na to yung mulino yung napaw na to. Sigain na to'y. Sige. Get through it, sigain, get through it all. This much remains. Sigain na. I was sigain. Wow, I want one more. Oh, lagi sigain. Ay, unsa man isang isigaan nga, unsa man ha? Ay, kakapoy ani niya, oy. Wa pa maluto. Mawala ni sigain para maluto. Unsa Hinampa lagi ka isang isigaan ni, unsa man? Unsa nga? Unsa may isiga? Dagkotig balik. Ano? I want one more. Bulo-bulo. Watay kutig. Basic with destiny. Ay, luto mo na. Ano na, luto na? Boto ni kang sakit mo gini akong matang siniga. Wa mo gyud maluto. Unsa nga? Sakit kay akong matang siniga. Wa mo ito. Ano? Ano mata man may magipasiga? Ingo makasigaan. Ah, di ay. Sa imong gisigaan. Yes. Sa imong mata. Adi eh. Ah, sa man di isiga. Ako sa mga isigaan eh. Ingo makasiga eh. Di, isigaan ako. Ah, right. Okay ra na, mata imong gisiga, pero wa gyud maluto. Kadiyot ha, ayaw paglihok ya ha, ayaw paglihok quick. Ay, unya nga naman daw. Usap na. Uy, tubig. Tubig. Oh, tubig ni. Ako isabig sa imong mata kay siga tayo basig mga sulog ka dire. Yung kalaging mata ha ka. Bongot ito'y. Pa! Ingon anak kahanggaw ang akong bana. Ambot gituyo ba kaniniya aron maglagot ko o bugo lagi ni siya. Unya, Pre, otek, may lagi ka. Oh, pre. Hindi na. At sa chinggan, pre. Problema ko yung kakiyala. Sana sa problema. Problema. Pre, Sa pre. problema ba? Pwede ko mangyo mo? Mo ta na pa man ka, pre, oy. Sige mga maghangyo na ko. Kada sulti mo kung doon na kay hangyo na ko. Minigay, pwede ko mahangyo. Standard man na. Siniguro na, pre. Standard na ko. Basta ang mga ko pabor. Mingo ko pwede. May problema, pre. Basta ikaw. Ang muhangyo, siguro approve. Salamat, pre. Sige, arin ako. Sige, pre. Amping, pre. Salamat, pre. Biliban ko na kukumpari, oy. Pagkabuutan ko, may buong lang ko kung manong permi mo siyang awayo siyang asawa. Nga unta, waman siya binuang binuhatan. Taro pa ni kumpareha. Pastilan. Ay. Pre! Pre, natin may balik man. Naan ka tayo laing ihangyo. Pre! Pre, what's the matter in the blow, pre? Ay, nagisgot anda, pre. Kidlak ta na.
Ano man? Nawa ng original, ana. Padaw naman tao to sa laing kalibutan. Eh, pagkisgot, ana. Maulog pre, mga taon ta atong usa nato ka Eh, kumpare basta pre. kadungo ko na sa mater. Siya di ako manunaan taon. O lagi pre. Sige lang pre, kutob sa kumahimo, di na ta maghisgot ana karon di masakitan ang atong dukan. Yun lang ano balik man ka. Ako, an, pre, di ba, may tando mo ka sa akong hangyo ni mo, pre, no? O siyempre, usa man di ay. Ikaw lang na. Asa ko kabaliban ko. Usa man di ang tayo ato pre. Hibaw ka kung sa'yo akong hangyo ni mo, pre. Ha? Gato akong hangyo ni mo, hibaw ka? Kuan pre. Usa ka nito pre. Wala ako gibalik, pre, kaya ninumdum ko nga, nalimot ko. Paglakaw ko, pre, magkataw na takong sakinan. May lang ganit, kaya ninumdum ko nalimot ko. Nainang ko na unsa pre. Nalimdum lagi ko nga nalimot, eh, ko, unsaw ka, eh. Libugan ko ni mo pre. Ninumdum ko ba nga nalimot, eh, kung sulti ni mo sa akong toyo. Ay, kasabot ako. Nalimot ka sa pagsulti sa mong tuyod rin ako. Kung mayroon gani, kay nainumdum ka. Nainumdum ka nga nalimot ka. Oh, mga pre. Nakakaw, eh. Bida, ako sa tayo, nabubuang ang kalakihay noon. Tata, kabaos lagi ko. O sa ganito tuyo ni mo, pre, nga nalimtan mo Ay, mo. pre, buwan sa kong motor mo. Pasis ko sa kuwang is loan, pre, ba? Yan, ibaw, biya ka nga tuyuon kayong may tangan ng is office. Wataon ko kapasiruan nga, muagi kayo dito. Way pasiruan ba? O niya, magtaksi ko. Puti, nakuha akong pera na ko, pre. Ito yung ono ka ito. Motor lang ko. Ako lang pagkasulinahan, pre. Okay ka? Recorded by X Thunder Gaming. Sinatoy malining ng motor. Abi na kong turko na. Hala, ang kinsa kaning motor yung giwaman ay. Ay, bidagin daw hana. Hindi ka maumangikog. Salig nga, iyarang mga amigo. Na napaingon nga rin ay. Gag! Oy, di naman sagta, oy. Kanong may dara man sa kang motor? Kakisam lang motor. Pre-otek na. Mao ba? Yung nahuwa magkaana, asa day ka? Subayan ako drive, habal-habal gang. Nayabag ka na, toy. Ano yabag man? Wakay. Awas, pari utik, ngay mo na gamiton na maghabal-habal ka. Awar ko siya sultis tinurgang. Ay ba siya baliba niya ba? Kulay ka, kaabaw, gini mo, eh. Anong imo man, ano naman musulti istinuon? Ay, masugot lagi hapon ay. Bisa kung saon pa. Mura lagi hapon. Musugot lagi, pero mas maayo gid unta nga musulti ka tinuod. Pamakat pa ng imo. Ha? Usa man na sa paagi sa pagpangilad. Oo, Ano sabi. di makamusulti niya? Ano ba tinurang ako sulti? Hala, uy. Kay unsa day mong pananghid niya ana be? Unsa man? Kung ano ako sigingnan nga, buhato ko sa SSS, kay malon ko. Kanya, naibaw ka, why di dito ng agi, niya mag-taxi ko, hindi ko bayaran, mo nang huwag ko yung motor. Unya, di na pangilad ang imo ha. Imo gipasangil nga mo ato kag SSS, unya dito maghabal-habal Ayaw ka. lang sa laba, good. Sa laba, nayabag naman ka. Iamong pa ko nimong kanahana ka. Di ka nga kay, para ato, magyapon na yung kwarta taning habal-habal. Pwede man iha, ito giapil ana ha. Bahala kas kinabuhi nimo ana. Sige, ikaw good. Bantay maayo ka na ako sa kukita, ha? Aw ka na lagi mo lampos ka ana. Timan inatoy hawa, gay mga daotang buhat nga mulampos. Ah. Pulos pa basol ang naas ka uwahian. Aw, balaha ka. Kini akong bana may pagkamarukoy gining dako. Bisag kung saan mo sulti, di gid maminaw ay ipalapos tas pikas dunggan. Unya, Ay, nabisero ay. Aswayan ako ko, no, babe. Ma'am! Habal! Habal ka, ma'am? Isa? Sure ka? Asa man ta sa kalibo na? Sure na ako, eh. Joker sa day ka, ma'am. Balbal, habal ba? Ay, joke lang ako dong oy. Waday taxi nga maagi Ay, ko sorry, dito. taxi din mo, may. Kaya tuyoon kay lugar, ah. Ako bitaw, paabot ko diri ka. Naimhato na ako. Magpaabot ko, doon na ibasakay na ako. Ay, Habal-habal ka, mata. ma'am, ha? Yato di ka, sa skin na lang. Sure ka? Yes, ma'am. Unya, dili ko maabot sa akong destinasyon. Dili ko mabayad, ha? Uy. Oo, sige, magsugot ko na. Pero, ay, kung bayre, basta ikababot. Pero maabot gali kasi mong tungkaran man, ikaw na sa'yo, bahala na ko, ha? Kanang makapinilisan ko. Ay, dili kay pagkapinan lang. Dublihon pa dyan ako. Okay ba? Wala problema. Sige, sige. Ihatod ka. Bisag asa ka. Unya, Asa kang suukas kalibutan. Ihatod ka. unya, may kasugakod ka ng imong motor, ug layo. Ay, ma'am. Kay bawa ka ba, ma'am? Nga, wa pa ni tayo usak buwan ni motora. Tao mahalo itong klasiyas motor, mamoy. Ay, mao ba? Yes, ma'am. Tanang habal-habal driver din eh. Ako rin nakaporda ng motora gingon ani.
Mau ba? O dito na ako palita tao ni Dino Paildar. Ma'am, nindot kayo mga motora. Siyempre, unsa man niya. Oh, sige, ihatid ko ha. Di na ko gusto anong magsipagreklamo. Niya, gusto na ko kanang safety ta ha. Dili ko gusto anong magpaturagas kalagpadagan. Ay, wala problema naman. Ay, kabla ka. Basta ako may drive, safety kaya ako mga pasahero. Kuha mo yung motor, talagas ko taong padagan. Iyo sa kayo, ang higal. Di pa, nauna pa yun may tabo na. Oh, Bata. sige. Ita na ihatid ako. Basta mauna itong sabot ha. Basta maabot ang ko sa akong mutungod nga safety ko, dubliho na ko akong pliti. Why problema, Pero ma'am? dili gani ko maabot sa tugaran sa Mumbai. Sorry na lang, dili gud ko mapliti. Okay, sige ma'am. Deal! Kante, kwarta na ni. Asa na kaning kanahan ay? Tinuod pa ka nakabalhapal ning kanahan? O baka na mabinuang? Animal ginis natoy. Bantay bito magbinuang ning kanahan. Nagtuot nga na siya ako palayason ay. Bantay lang yun ka ba? Recorded by X Thunder Gaming. Pre, kadyo. Oh, pre, usa may mo kitang tagang niya, pre, ha? Si pare na, pre. Kihuman mo ko niya sa komotor. O niya, nalawag ako asawa nga tuas kagayan. Magpasugat ako karon kami abot na. Oo, pre. Maunang laguat ko pare na to, kay kani haram to sa milakaw. Kay ngiyang sorti na ako nga mo ato sa SSS. Kay magpaluap ko sa siyang lo. Oh, grabe sa pre. Dali mo lang kayo na. Pwede na mo gani dili ka mo adto kay anharam na mo paluap sa online nila. Mao ba pre? Asa mo kadinis siya eh. Wala ba tao ang tumadis? Wala ba katao ang tumadis grasya ang tawana? Na, ambot lang kami. Kay, imposible kayo eh. O ba't lang kas isis, labi dugay ni mo, kanang totoo ka oras. Wala, pero sukat ganyan buntag, ya karon hapon na lang. Imposible sa rin. Mao lagi pre, ka eh. Suko kayo asawa na ko kay nanawag manggol na ko pasugat siya. Unya akong giingnan nga di ko pasugat kay wa din ang motor. Akong giingnan nga pataksi na lang. Gipaw manuglit so ang phone. Na watawag na pre. Kay basig nalangan to pare na to. Sige pre. Salamat pre ha. Ako watulan ako dili pre. Uy, baya ha, asam ka rin manaog taon produkto lang isa mo barangay. Hindi da, sige nga, makadin na mo. Wala ba ko kaila kay, di ba klaro yung naong kay face pass? Probida, no? Kanya, nagkawa pa yun? Bahala na, ihatod lagi na nako. Likod na ana ni sunod iskina. Kana iskina. Oh, ma'am. Yes, ma'am. Asa naman isparin nato yoy. Kisuloy-suloy makatingali niya ako motor. Giahak na ning tawhana. Nag-awa na lang noon bis ko asawa tungod na iyang kalaki na. Nari. Siya na yung padulog ni. Klaro kayo, ang andas motor, klaro kayo. Yung nagkisa mo na yung angkas. Abang sigang iyan ng asawa. Pre! Kaya uli mo, pre! Sige, magpanawag na ako ng asawa, pre! Mga pre! Hey! Hoy, utik! Tigay ka dito rin ang balhabal! Say... Day! Ikaw na, day! Ayaw sing pangutan na di hoy! Maghusay ka nung buhangat ka! Hindi ka balhabal! Day, sabi... Lipliti, pre! Okay na, pre! Lipliti, pre! Sabi... Hindi ka balhabal! Sa bumul ka? Day, kuhaan mo ko, day, kading... Okay na, pre! May bumima, pre! Okay na, pre! Pre, imo din habal-habal ako motor, pre! Ako, kuhan, pre! Kanang! Dati kay! Nakakalag pangangkon! Sige na pa! Hatagi na pang bitiri! Tagay rin 500! Usa ko rin yung binuhaga, pre! Bumul ka? Agay! Mao na diha. Sige pa, kahit ka magkukugod, magtuman jud kas imong gusto bisag sayop. Ampo lang ka nga dili ka ikiha ni pariuti kay tumot na imong kabuang nagbuwag sila. Ha? Kaya ako din ako magbuhat sila. Tumot na nimo yang gawa ka. Kaya sulti para Sinoo, dili mag-away ang magtiayon. Lo, porti ko suko sa asawa kay wa siya makuha ni pariuti na perte na lang yaw-yaw siyang asawa hangtod nga resulta pa nagbuwag. Unsa?
Mao na kong problema tungod aning kagahi og usa kung bana ba baga kay naong di kay bawang maikog. Nakasa na hinuon, ti amoy mo magtiayon nagbuwag tungod sa iyang kabuang. Gigamit niya ang motor niya wa mo sultis tinuod kung giunsa niya ang motor. Karon suho kay pariutik ug hasta ko napagan na hinuon ko kay lagi asawa man kong natoy. Mo ni problema ron unsaon ni nako nga suko man kay namos pariutik. Unsa mo buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Thalia. Okay, ang sendo na ito karong adlaw. Kinistalya, Ate Pres. Talia. Kanistalya, Ate Pres, banag, kursunada kay ba? Kursunada lang yun natoy. Nga dili yun siya bugoy, dili siya kuan. Kursunada lang yun, nga kahuwa mong butor siyang amigo, hangtod nga ang wasa kailang ang nisakay niya iya asawa di siyang amigo gihulman ning butor. Ang iya, asawa rin tag iya nga. Kaya magiilan nga maglukat ko mukuhan ko na siya sloan sa niya gihalabal niya Ate Pres. Mara ang asawa taon mao naka kuan nakasakay. Oh, pag abot ito sila hasos. Nag-away naman din sila sa natoy og katong iyang asawa kay wali kuha ataon iyang asawa usa pagkuha nga gigamit man taon. Kang amawa no. Dili si natoy si Utik. Iyang asawa si Utik ug asawa ni Utik mo'y galalis. Si natoy mo'y naghuwam sa motor. Unsaon man pagkuha ni Utik sa Woman man. Jud man ni parinatoy niya. Mao ni ang problema ron kay nagbuwag ra ba sila Ate Pres? Mao ni Di pahuwa mo po niya, uy nga, nahibaw siya kung hauno niya yung asawa. oh, mao sa na kay si natoy po gilad-ilad sa si Ate Pres kay pilar na kauras sa taong maadto kag isis. Dugay-dugay ginoon paabot po ng mga tulo. Balabal, dugay ko na balab. Kaya balabal po niya. Ate Pres, mao na yung problema ron Marahan niya. daw sa ning... Ang iyang kuyawan ko ma-appeal siya taon kay nagbuwag yung si Utik ug yung asawa. Kuan, mag-guilty siya ani. Guilty yun. Oo, kay tungod niya, nagbuwag ang si ang yang Si Utik si Utik ug og yung ang asawa tungod niya. Oh, Saro di siya mag-guilty. Sama na niyan, ana niya. Ngayon sa Ngayon sa pasaylo sa asawa. Oh, bam. Ug ni Utik. Oh, unsa ba ato ikatambag siya, bam? Be. Si Otik, Mm. musulti gyud siya ngadto sa asawa ni Ay, dili si Nato. Si Nato yung musulti sa sawang Sulti Utik. sa sawang Utik. Nga si Utik man to yagiwaman. Si Nato man to nanguwa. Oo, si Natoy mo prangka gyud mo hang mo kuan gyud siya. Oo, Way sa mukuan si siya, Otik. oo. Way sa ang Ngayon sa ang tanan. Oo. Ingnon ganyan nga, gilad-ilad ko na ko yung Oo, bana. mao na. Siya lagi yung istorya na. Kining iyahan no, daan na sing gibadlong siyang asawa kay kanang na ang gawas nga adi man sa dingog matawag na to siya og tapulan doon siya kay naning kamot siya, pero dili mao. Di mao. Wala mamao kadiya sa kayo ha. Yeah. Kung ari ka diri sa panultihon size, Yeah. bersikulo size. Taong tapulan kinahanglan nga makakat-on ka og pagtulunan gikan sa mga hulmigas. Ha? Ano ba? Please, 1 minute, please. Ang taong tapulan Ah. kinahanglan nga makakaton ka og pagtulunan gikan sa mga hulmigas. Wala sila'y pangulo o dako-dako o hari apan nagtigom sila sa ilang pagkaon Ay, sa panahon sa ting-init alang sa ting Tapahulmigas ba ni Som? hulmigas ka na puwa ba? Mo, di ba Abi sa so? kutsa, somol, migas, or kung sa parada. Mag-ana yun na sila, inanay mag-anak ka. Ay, kaya hulmigas dilim kayo di mo nakikita ate pres kung ting-uwan di mo Ah, nakikita. Asa ng somoy, di Oh, ko kita. makita mo sumoy andan na sa mga kuan Kahon? kuyat o sa andan sa sapatos. Ang hulmigas di gyud na nimo sa ikita og ting-uwan kay maghakot na dating init. Mao ba? Kining pagpalingkamot nimo diha natoy ingno ta wala kayo ka maibo aning pagkatapulan nga mosama ka sa hulmigas. Ang nakadaot lang kay wala mamao ang imong paagi. Di bitaw. Ang imong gigamit nga motor sa imong kumpare. Bitaw. Dakong kadaot Dako eh. og sa tagamo pa ng taga-usab kapilde. Dako kapilde. Oh, kapilde. Nga naman, ang motor di mo mong habal-habal. Kapilde. Oh. Kaya umulingit pa kaslain. Kaya umulingit pa kaslain. Sulat din sa kasulatan gulat. Katulay mabasa na ito. Nga ingon nga. O sa English pa nga, a good friend is like a medicine that will keep you in good health. Ang matuod ko nung higala sama sa katambal. Nga, Kung makikaili mo sa sakit. Karon, higala mo, kumpare pag yun mo, na pildi pag yun ang relasyon sa magtiayon. Pildi? Nagbulat sila Pildi. to mo. Baling pa pildi! Kinanglan nga mo pati maaw siya og sultihan yun dyan tinuod gulyat. Pero ikaw, no, biktima na ka na, bam.
Pirmi na pildi. Kasi yung pala ang kuan ba? Na motor na Dili ka itong kapilde. Dili ka itong napildi ka itong naitabo sa ako, no? Nga, Nga naman. kanang, pero tingnan, anong gahilak mo doon? Namatay akong bata. O ba? Kami ka palit lungon. Tagaro palit lungon. Pagkaw pa, ibalik. Kinalala ko ng kanitsuko, ng konsuminto, ng lumo na. Pero ang istorya, pagkaw sa kasimana, nagkita mo siyang iksuon. Karon pag nabot ka sa Mindanao dong. Ya wa ka mo pagkumangko namatay mo so namatay. Ako pang ligong itong lugaw gani ha. Kapilde. Kapilde naman ako itong kadiyot. Ay, kapilde! Saan naman natin ito manon? Doon ako! Paso! Tihon! RMN